Mateo Kapitulo 18. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an na ngadto kang Jesus ug nangutana. Kinsa man ang ilhong labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila. Unya miingon siya, Mao kini ang tinuod. Gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata. Dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios, mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magdawat sa usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magadawat kanako. Matngon ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Kay sultihan ko kamo, ngang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa kong amahan didto sa langit.